sa May nakapipo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking di paminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Crispin. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ililigtas kanya. handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Seattle, Negros Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan nga, Crispin. Dili lagi ko masayaw. Yes, Niloy. Gusto mo naman ito, nga ilang nagipugos ang babae? Hoy! Ang sabi problema mga part, inyo mo nagipugos ang babae. Eh, sayaw niya, Bert. Active kayo. Ngayon mo ba? Ayaw na ninyo pugos ang babae, kundi siya ganang mo sayaw. Ano pa kinabot, Bert? May labot ko. Hindi na mayo yung gibuhat. Pagkita na mong layang babae ngayon yung isayaw. Agi, kundi kayo mo patuom, manawag kong tanod. Tama na, Bert. Ikaw na, Bert. Bert, ikaw na. Ikaw na. Salamat sa pagtabang ni mo na ako, ha? Okay ray. Ayaw na to una. Mayroon kayo itong butanga. Kung saan mong pangan? Janice. Crispin. Hindi ka na kung iya tulad niya. Oo, pwede ra. Uy, pero hero di ka gaw. Ang lakas loob lang gutong ako, gaw. Kaya naluoy sa babae, eh. Saon, nga man mo kalit gabi, igod. Ay, naramig ilang nga chicks, eh. Mga nga, gibiyaan ka na mo sa daplin. Hinoon, huwag sa kong magmahay, nga inyo kong ibiyaan. Kaya nagkaila mi ni Janice. I love you, Janice. Crispin. Muna itinuod, Janice. Bisan to, bago lang ta nagkaila, pero may special nga feelings ako ni mo. Ako ni mo. Nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, ganahan sa ko ni mo, Crispin. Mau na, uyab na ta. Oo, Crispin. Gidawatan ako ma. Salamat, Janice. Janice, mananghili ko ni mo. Unsa man na? Matugog kuan, Zamboanga. Ha? Magod sa mga dito? Mangita ko trabaho dito. Kuna nilang digas negros mga trabaho. Isod kayo mangitag trabaho din eh. Anto lang ko sa Zamboanga kay namukay ka ila dito god. Ilang kong tabangan nga makasudog trabaho. Sugot na. Wa ko'y mahimo. Mama na imong gusto. Ayaw pang itaglain dito, ha? Di ka na mahimo kay daw bagay ka. Salamat, Crispin. I love you. I love you too, Janice. Pwede ni Zamboanga. Malipay ito si Janice inig trabaho na. Mayo hinuon kay nakatrabaho na day ka diha. Nalipay sa bitaw ko nga nakita ni kong trabaho day. Amping diha, ha? Ikaw sad, amping na ha. O pabutan kong babalik. Sa Miss Janice nga, di naman mo reply sa kong text niya. Manawag ko sa kong igagaw, be. Tungutaan ako ba ni Janice? Awad na, uy. Burot na. Ha? Unsa'y burot? Namabdos na si Janice lain. Unsagaw? Pasayloan lang ko, Crispin. Anong imong nagibuhat ako, Janice? Anong imong kong gibasagitan? Natinta lang ko sa lain, Crispin. Unsa, layo ka bang nako? Layo ka bang nako? Layo. Kita ni gibuhat, ay. Kaos mo nako. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Kuyawa na ko, eh. Abi na kong kinsinngita na ko na. Ikaw mo na ikaw, Crispin. Kung saan ka naabot? Karon bagad ka? Nihawa na di kasi mong trabaho. Oo, kaya gilaay ko dito eh. Si Janice sa perming masuod sa una-una ko. Nga, kalimtin ito si Janice, oy. Pagitaglain. May nagkapabay dia. Ilubong na ito sa kalimtin mo si Janice. Kaya wato yayo.
Ha? Mula raga kag dumagete? Oo ma, adto ko dito manimpad. Kamito na ko ning akong lisensya sa pagkagwardya. Ikaw good. Sige, pag-amping dito, ha? Salamat yung tangin ang kasunod ng trabaho din sa Dumaguete. Hi! Ikaw itong bagong gwaradya din, he? Oo, ma'am. Ganahan ba ako ni mo kay buotan kay kaugnahon? Ha? Isa na yung first name ni mo. Crispin. Ako dahil si Renilyn. Gwapa sa nito ni Linda. Suwayan akong pangyabi. Tinood rin nilin? Imo na kong gisugot? Oh, Crispin, uyab na ta. Rinilin. Crispin. Rinilin. Din, dugay na kita nga nakauyab. O, pilang sakay kayo nga minita mo na daw. Magminyo na. Unya kaya na ka ni mo nga matukod og pamilya. Kayo, uy. May trabaho ba ko? Ikaw good. Sige, magbinyat ta. Nang siya man isang nilin. Sige, magkatawang na tubang siyang silpong. Day! Unsa ka day? Wadong oy, nalingaw ko sa salida nga akong gitanaw. Day, mo trabaho na ko ha? Ang bata niya, di ba na? Ako rin bahala ato dong. Ako rin kuhawan silang mama karong taon-taon. Dong, managid ako ni mo. Unsa na day? Muadto ko sa akong igsuon dito sa Cebu. Ha? Magunsam ka dito? Manrabaho ko. Day, ang niya nga itong anak. Dako na magunas dudong. Pwede naman na ibilin sa ilang mama. Sige na, dong. Aron sa pamakatabang pa nimo. Sige na lang eh. Salamat, dong. Badog ni sugot magkagamo ato sa Cebu ang imong asawa. Nga na day, nang. Ako, di unta ko angay nga manghilabot ninyo kay silingan bayata. Pero, naluoy man ko ni Buoy. Ha? Nga na day, nang. Pero may akong maabtan si Renilyn nga may kaistorya nga lalaki. Ug ako patong nadunggan nga magkita sila sa Cebu. Unsa? Ug klaro kayo nga uyab to sila kay mag-I love you man. Og Jumar ang angan sa lalaki. Kinuo ko. Kapuyas biyahe. Nabalik ko lagi ka day. Ibalik lang po kay wa ko'y kasudan og trabaho dito sa Cebu. Unya tagbaw gid ka uban si mulaki? Ha? Naunsa kayo sa laki, uy? Ibaw ka eh. Kadili pagpanarbaho ang imong tuyo dito sa Cebu. Kung dili gusto kong makikita si mong uyab ga si Jobar. Crispin, Mao din no. Mao day nga may higayon nga malipayon di kang makatubang sa imong cellphone. Kaya ang imo ditong laki ang imong gikastorya. dong. Anong imo man gibuhat ako day? Wa man unta ko mabinuang mo. Natinarungon unta ko sa akong pagkabana. Pero ganong imo man kong binuangan. Dong, pasaylo ako. Di na ko mausap sa akong gibuhat. Sa imong gibuhat na ako. Gusto na ka na akong buwagan. Dong, ay nabuhat na. Kita magbuwag. At tarik na kayo. Tuan ko. Tungkol tayo may anak man pa. Duwaton di ka. Huwag kalimtan ako ang imong gibuhat ako. Basta day. Basta isaan lang yun. Hindi na ako magpinuang ako. O, Dong, ako nang isaan ni mo. Hain ni si Renilyn o si Dudong Crazy Van? Huwag dinis ba eh? Papa! Nak, tinday mo. Ay, namigilakaw, Dong. Din man. Naon mi pa. Kuya naman si Daddy Roland. Kinsa ang rulan? Kaan akong magong amigo, Dong. Nagtrabaho da sa unahan. Ganahan magod kay siya ni Dudong Chrissy Van Good. Maong gipadadi niya. Unya, gilibre mi kaon. Oh, mo ba?
Day, lutuan niya akong gidao. Pamas mama, dili pa. Oh, I'm nice mama ni mo. Namang ko na siya paliton. Ba, nakita nga lami pa. Diyan mo. Unsay buti pasabot na ningi mo pagsuka-sukaran yun? Oh, dong. Mabdos ka, unsa? Oh, dong. Duha ka badlis ang nimarka sa pregnancy test. Ang buti pasabot, positive. Mabdos ka. Dong. Dugay nang way na hitabo na to. Kay busy ko sa trabaho. Karon mangutan ako ni mo, day. Kitsay amahan si magsabak. Crispin. Ayaw, pinaka ko po. Kay sakit. Kitsay amahan siya mong gimabdos. Si Roland. Kung maoi mo giday ng uyab ka ng Roland. Oh, bago na ko siya, kuyap. Tawag sama ka! Wala ka higayon nga imo kong gibuang! Dong, pasilo ako. Dong, unsa ni mga pasil? Dong, maluoy ka. Maluoy ka, ayaw ka patya. Ayaw. Di ka patyon. Katong Roland akong patyon. Ayaw nagbuhat. Kung makapatay ka, mapriso ka. Mag-unsa man ang atong anak. Sabisa na kus kinuong anong gisalutan magunik yung nili. Dong, pasilo, alam mo sa kong gibuhat ni mo. Duha na ka higayon, day. Duha na yun nga nakasaka na ko. Anong sa pasiluti ka. Pero karon, ay ka na ako mapasaylo. Pahawa din eh. Pahawa din eh sa tugiboyan. Ubag-upan mo itong Roland. Kay daming tanong bulong. Mayo na lang gani kay nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Uwan ako pangitaa si Roland upat yun. Sa pagkakaroon, padayon lang yapon sa pagtrabaho nga ako pangita isip gwardya. Pagbahin kang rinilin, sa akong nasayran, wa manubag si Roland sa iyang gimabdos. O kung kinsa tong gusto nga makigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Crispin Abio. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Crispin nga taga Siaton, Negros Oriental, uban sa awit nga yang gipangayo. Awit nga nakaluhan, iiligtas kaniya. Huwag kang matakot, huwag mabahala. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas.